Uy, nyaman eh. Abay ko pag... Ay! Armukuhan ko no? Paputi ng kilo. Para malimpyo. Yan. Kauban ako si... Adopted na ako nga si Loloy. Hello! So karon schedule sa mo magpagupit mi. Magupit yagit ko. Oh, pagpagupit mi ni Loloy kay nagsabot man mi nga karon mi magpagupit. So para guwapo na si Loloy. Okay? Unsay gusto ni mga porma Loy? Army cat. Army cat daw yung gusto. Ay, diyan hapon. Ada yan hapon. Army cat kay kawan. Uy, nyaman eh. Abay ko pag... Ay! Armukuhan ko no? Paputi ng kilid. Army cat sir. Masalan mo siya nagupit. Kasi gusto ni mo nga gupit Loy. Ayan yan, mas kanina. Army cat daw, army cat. Army cat, bisag dili army.
Okay, Loy. Okay, alright. Okay, Loy. Okay, alright. Bari na ako ni. Padlo siya dito ko sa kuan sa kong kumpare magpagupit, ha? Request pa. Mao di ay. Ayun man ako na isa, na dinila ko kaya. Kumaya. Sa may kalahian sa katong kuan, wala pa nagupitan. Ay, tayo kay so mo na gitawag nga LRG, lahi ra jud. Salud. Okay. Palubitaw mo nga. Malali. Okay, tapos na si Loloy nagpagupit. Tanawa si Loloy oh. Loy, kumusta ang gupit? Okay lang. Okay, all right? Okay, alright. Okay, so si Loloy nagupitan na, mission na complete sa amo ang adlaw karon. So pasalamat ko si Loloy po nagpagupit sa barbero nga maayong barbero. Si Loloy mura nagsi Coco Martin.